Gitutok kanilang nga mahadlokon kaniya, kanilang nga nagalao sa iyang kaayo, aron pagpalingkawas kanila gikan sa kamatayo, ug pag-alima kanila bisan sa panahon sa gutom. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron mahiya ang atong kalag, nagapaabot sa Ginoo nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo maani unta kanamo nga nagabutang sa among paglaom diha kanimo.